Lokal nga kagamhanan sa lungsod sa Cordova, Milagda ug kasabutan tali sa CCLEX ug sa Osaka Foundation aron mapaayom-ayom ang nagusbat nga Mangrove Propagation and Information Center atol sa bagyong Odette. Sa barangay Dayas, nahimutang ang moabot sa 20 ngadto sa 30 ka ektaryang bakawan sa lungsod diin gibuksan usab ang Mangrove Propagation and Information Center niadtong January 27, 2021. Tinguha ni ini nga kaputihian ang mangrove plantation sa dapit. Mapalambo ang kahibaw sa importansya sa presensya sa mga mangroves kun bakhaw ug mamahimo kining usa sa mga tourist destination sa lungsod. Apan human miigo ang Super Typhoon Odette niadtong December 2021, nagusbat kini 4.5 million pesos ang gigahin alang sa pagpaayom-ayom ni ini. Gawas sa barangay Dayas, aduna pa say halapad nga bakawan ang barangay Buagsog, Katarman, Bangbang ug Pilipog. Samtang may pipila usab ka mga gagmayng bakawan ang barangay Ibabaw, Gabi ug Alegria. Ang alang di paabot is we can have the bidding kung kinsa ang the most paspas na trabaho. We are now entering the third phase, which is the rehabilitation. Kasi unang phase, yung relief goods, diba? Ibibigyan natin, ayos. This is the rehabilitation phase na po. I believe everything is ready, no? Just a matter of working with the mayor and selecting the most competent contractor to do the enhancement and improvement of the Mangrove Population Information Center. It will take just a little few months, no? Ang pinakadaghan yun yung gusto makatang yun ng mga kapatanunan nato na different schools and different barangays.